padulong na. Bilangot ako diri oh. Asa na gid siya? Kadugay. Ayo kay Ana. Ana. Kani, bantay lang nito. Uy, kanina ra ka paabot ako diri. Hindi na ako nagpaabot. Uy, asa man ka? Sexy ni mo, kagwapa ni mo. Uy, hayag man ni mo ngaling grabe kay nga blooming jud kay karong kuanda. Kanang kuan ba? Ni mo on. Nakoy hang kanang kuan ba kung isulti na ko nimo ba? Unsa man? Nakoy kuan nimo kanang ibugi ko nimo. Ara sa diri diri bita okay, kusip ang tagnay ko walay. May asawa ka ha? Single pa ko, single pa ko. Uyab ka. Wala single pa ko eh. Wala pa ko. Kasi na available jud ko kasi ready to mingle jud ko, as single jud ko. Sidecar na ikuwang nako. Mga baka ko kani mga laki karon nga. Sige tag-ingon single ka na. Dili ko wala ko na klase nga lalaki, dili ko bakakon. Ako kanang loyal jud ko pag lalaki, di jud ko binuang ubay. Mo lang kanang may chance pa ko nimo. Chance dako kaayo og single ka. Unya may chance na ko na. Na nya uyab na tandua. Ah, karon sugod na. Sige na, sige. Sige. Nya, Uy, hello. Sir? sama na. Sa ako din kuan ako ni katabang guro. Hello? Ako diri sa kuan sa kanang nagpahangin ko diri sa kuan ba sa may dapit may Center Mall diri sa San Carlos. Wala ay kuan ako diri ay nagapahangin ako diri napil kanang kuan kanang ay client ni ba ni kuan kanang kuan. Sige. Patay mo asawa nawag. Oh, na ako diri. Dali ko diri. Sus, grabe jud ang Nanawag kasi jud mo. Ano ni nanawag din ako ay kanang ako amo ba? Isugo mo kog details pa para dumayti sa inya. Takpon ba ako ng mga siksi biya? Dako na noon nga nagpasiksi mag-ignoon ko. Uy, dakpon biya niya. Nakoy hangin mo ba? Unsa man? Pwede ka na mutago ka diri sa kuan kasi paabot ang atong amo na ko ba makon. Ay, dali ka na. Wala mo pa. Kaskat lang diri, katkat lang diri. Sige, nakakat ko. Noon. Wala. Ara lang ka napita ha? Oh, sige. Ay, alag liyo ka? Dili na. Tay midakpan jud ko sa usawa na. Ano ba kabalong kuan ba kung uyab ning bugong diskartihan na ko asawa. Tay na mata. Oh, Dali ka diri diya. o dili ako. Saan ba ko dili napahangin ko oy? Amo yati ka pahangin ka. Napahangin naman ko kay kuan mga nang kuan ba kanang ako na sa diri may problema oy. Kasi problema nimo. Kasi ang huna nimo babae na pud wala ko kinahanglan babae oy. Arag una ka, murag moog gyud na. Wala ay. Dili ka masaligan. Oh, sige di mo sa ligan oy. Loyal kay ko nimo, wala problema oy. Kunti na ba kung kutuma? Loyal kay ko nimo, wala kay problema si kutoma. Wa ka Hindi na mo kutuma ka abot ko nimo ing kabali ka kada pati ditis ba ba maitis eh. Karon pati man kaya ng pangin. wala naman kay problema. Ikaw ra dire sure ka? Ako na diri usay. Himala man kayo kada lakat nimo ginakuyog gyud ko nimo. Karon ginabilin ko nimo. Ano nagkukuan gud ikaw ra mo kung gigugma, wala mo ilain gud. Arunga biya na. Arunga gyud na. Ha? Kay dili rin yung tanan mga laki na masaligan. Yaban ron bakakon. Mga lalaki bakakon ng tanan. Siguraduhan na. Yatis putin kayo, humot kayo. Ikaw rin dito. Ano pahangin ko sa maka oy? Diri ra magkukugod. Dili ka tangin mo. Ang ina mo sa gusto. Naawa, murag away na. Asarong siguro na niya. Tarong yun. Ako na lagi sa lagi. Ya karon na ba naman ako siya gisugod? Ikaw ra tinod dire. Pagtarong. Na, isugod kayo asawa. Uy, antay ka. Di wala lagi kay chicks lagi, wala lagi ko yung chicks lagi sa mga ako ra sa lagi. Aw, gini mga lalaki mga bakakon kayo ingon single siya. Ano nga siya na asawa ko. Lagi ang mo. Di ako kita ka. Bisa mag ako na madiri sa kay sige magputanan. Ako ni apas ko kay di ko kasabot sa kong dunggan. Kulba jud. Murag lang ako paminaw jud nga. Dula ko nga na. Ay, ang tanawa ra. Kita na. Oy, kita sana. Oy, Di wala kay nulo ko sa baba. Sa lawat ka bunga ray. wala oya. Ay, kita na sana. Me karon lang. Uyab mo. Uy, ay uyab. Wala ko yung Ay, sura ba nimo? Ay, ingon ka single ka. Ano wala asawa? Ano wala? Imong naong ha? Away mong naong. Pati baka mautang anong hilin ko kang babay. Ay, asawa ni. Asawa. Nya, hindi pa kuya
kuan kliyente naman ako ning kuan dates. Sa single siya! Ay, oh, salam na ako! Yung sa single siya! Ay, sakto na na, sakto na na. Sakto na na, sakto na na. Sakto na na. Ay, ay. Dagan na tunay, dagan na tunay. Dili ko sing tunay, minyo na tunay. Dagan na tunay. What's up mga mari mga pare? Ano yung magkaroon na si Kuano? Manaang mong shooting, bali acting na to tanan. Based na sa tinuod nga itabo sa relasyon. O kita na ng mga lalaki dapat loyal na sa isiga atong karelasyon na to. O kamong pong Mumbai, di ba? Dapat loyal po mo, no? So ako din si Impy Girl! Kini si Vic di Sukatan, ipailala mo ang babae na mo ang Leia! From Hershey Gold! there she go sa beauty salon diri sa may sa kinyo street right? Luxin, sir. Locsin Street. So katong mga gusto magpasalon, dili na. Pagitala niyo si Leia! Wilia, okay. So, mara siya ang amuang guest karon si Wilia. Ug daghang salamat sa iyong paglantaw ug God bless. Bye mga mari mga Bye pare! mga mari mga pare, amping.